Ibiyaan ko na lang ang akong pagkapalahubog. Kay tungod pagkagasto, bulsa ko nangabuslot. Asawa kong nalipay, kay nibiyan akong tagay. Barkada kong nasuko, kay sige daw kong likay. Sa dihang kami nilakaw, nangat tumiditos Davao. Kay kami giimbitar sa birthday sa kong igagaw. Ug sa among pag-abot, isugat ko ilim nun. Wala ko kabalibad, napugos ko og inom. Palahubog, palahubog, trabaho ko palahubog. Hangover na hangover, sige lang ko hangover. Namalit ko og soft drinks dito sa may tindahan. Mga barkada ko